Dili sa buwak. Oy, kinsa may mamalit dihag bulak nga rin na mo dire sa Sitio Calvary kay day daghang baligja. Day daghang baligjang buwak. Kontaka lang ninyo si Myrna Sisa. Oh. Nindot iyang bulak. Pang reels. Butterfly. Daga na. Ana pod. Ana, ninglakaw ng butterfly. Dito ko cute in town. Yung mga bulak.